to pula. Gamit. Tarsan to. Mamay di ka ngayon marap, sige timpindot. Tarsan yun. Pag ganun, isa na yung ganun yan. Alam ko mula eh. Wala, lambang tabak niya na. Gusto din to kuya, hindi kita nangingigo. Diba? Sige pa. Hindi na nga niya ako habol. Ay pa. Tapos matulog yan. Parang si Santa Claus. Nasip na.